baki ka! Hoy Karen! Unsa to katino di mong giistorya? Hoy, basig nakalimot ka day na apog kay giingon sa kuha. Unsa to katinuod? Imong ate gitinuod. Imong ate namiga ni patulog na ibana. Bahalag na'y asawa, basta lami. Imong ate bigaon. Unsaon man ang lami, unya kabit. Ew! Babe, presa ra gud. Usa man pud, babe? Di na ko gusto ha. Magduol-duol pa tong duha ka bae sa imo ha. Uy, ano naman babe, nagsilas ka no? Ay lisod pod, love good ka. Char, tatsada. Ay kabala ka babe, naa ako'y plano para di na sila muduol sa tuwa. Sige, ikaw rin bahala na, tara. Ka mga gwapa, gins akong mga bulak. Shh, biday. Uy, crush, unsa man? Nako'y chika si mo ha, dapat ka makabaluan eh. Unsa man? Sugton ako nimo? Kangilad. Arte pud uy, unsa man day na? Si Baki ka nga mong best friend. Gidaot ka. Unsa man day ang giingon? Ay day, dili na kay sakit yung giingon day. Nagsige ra daw kagukod siyang laki. Bisag way siya gusto. Niingon siya ana? Ug dili lang na mao day. Giingnan pa jud kag kabit. Ug isa pa, ikaw pa daw kabit, ikaw pa isog. Agay! Sakita na ay. Tara ka. Bullshit ning bakikangan eh. Bantay lang ni sa ako makatilaw gyud ne. Day, nako chika. Unsa na po na day? Imong best friend nga si Agata. Idautan na pug ka. Si Agata na pod. Unsa na po niyang giingon niya? Day, giingnan ka day. Nalibakira ka. Unyag biyaan ako kasi mong uyab. Magilak-ilak daw ka. Agoy, kamartir. Isa pa day giingnan ka. Baho kuno kag duga. Munang ikaw day. Ayaw suluha day. Sulunga. Ato ka. Hoy, baki ka! Hoy, Karen! Unsa to katino di mong giistorya? Hoy, basig nakalimot ka day na apog kay giingon sa kuha. Unsa to katinuod? Imong ate gitinuod. Imong ate namiga ni patulog na ibana. Bahalag na'y asawa, basta lami. Imong ate bigaon. Unsaon man ang lami, unya kabit. Ew! Imong baba minor-minor eh. Kay nasubraan ka, hilabtanon. Ikaw daghan og laki. Ew! May gani kay wa ka na buros. Ay, tama man di ay, baog man day ka. Ew! Sobra na ka ng baba ni mo ba? Lamay kay kumutod. Bullshit ka ha? O, kanadlok man ko. Dali, sulong. Ano po? Unsa ka ka ng sulong? Lagot na lang ka. Unya babe, successful ang plano. Yes, wala gyud ko'y karibal. Pagkisa ko babe. Uy! Tagana oy.